So ayan na guys, so balik na po tayo diri og saba-saba no. So for today's video guys, magbulot-bulot sa tagkayo, char. Kita magluto ta og budbud ting kahoy guys. So ayan na, ready na ang ato ang kawa diha guys, na init na atoan na ng lundan og kuan kanang tuno nga upat na ka buklobi akong gihimo, akong gi tuno aron maubay-ubay po nya kay init man. So atong tabunan akong tiyan sa kilid kay haron di pud maluto tong tiyan kay dugay kay na mahuman no. Kinahanglan jud na siya og mga tungas oras og inukay diha no. So magpaabot lang ta kayo na tugdaghan natay nya. So kanang magbudbud gani mi dili jud pwede og usaray maglihok ana kay maubuntagan jud ta nagsamot. So mo na siya guys. So ako na destino ko sa paglatik, so sila pus mamagsibikay nag lidgid. So mao ni ang amo ang view sa among palibot guys. Tara jud ni sa among tugkaran no, napakinahinayhay ay so inani kainit dire sa among bukid no. So nindot kayo og kanang palibot, green kaayo, hangin. So walay alimuot jud bisan init, char. Taw init kay ang adlaw niya, hangin man siya, so mangluspad na lang ka sa kanang kahangin. Bitaw, so balik na ta sa ato ang ubrahon kay basin napagod na ron didto. Wow, perfect. Hapit na nato na siya lundan og kanang kuan guys, kalamay nga kuan ra mo gamit brown sugar. So nami man jud tong atong pula jud siya no, kay maklaro jud ang imong latik ba nga lami tan-awon. Okay na, nigawas na ang lana sa atong lubi. Atoan na ng lundan og usa ka baril nga kalamay, char. Usa ka kilong kalamay guys, pero wala na gyurot ha, kay daghan ra unya kayo. Nya ulat lang tagkadali aron ma-dissolve tanan ang kalamay, dayon sunod na nato ang atong tingkahoy nga nilidgid. Okay, so okay na ang ato ang latik no, nindot na kayo ato na ng lundag tingkahoy. So hantod na siya mahuman, hantod nindot na iyang texture jud, lami na kay na siya, okay na. So mix lang jud tag maayo ana kay kanang init nya. So nagpapuli ko mama, so si mama na nang gaukay kay init na kay ko bisan bag-o pa siya nahuman og lidgid. So ni puli jud siya kay ganahan pa siya maukay-ukay. So mix hantod jud kanang ma-mix jud siya tanan nga nindot na iyang texture na maglami na kay kanon pod sa imo. So pareboya guys, kung kami jud mag-ubra prebiyag saba jud mi. magsaba jud mi ana jud mahimong hilom kay daghan magsugo, daghan diri kay di man pwede usara kay tanawa. Didor pagi ko ana. Init kayo si mama jud ana hangtod na human no. So no hindot na kayang texture, so mao na siya maghulat na pod mi og mabugnaw na siya. So mao na akong i-transfer og sudlan na naron dali mabugnaw kay ready to putos naman ang atong tingkahoy, okay naman. So while naghulat nga mabugnaw ay imot-imot sa tagkadali ginhawag dako, char. So bugnaw na putos na ta og sugod. So inaniyon rin nako ni siya pagputos ang among budbud no. So prebuyag ubay-ubay jud mi anya og nahimo unya kanang dagko pud kaayo kay iya mi og kanang Pablo iya mi og kanang singalan ana kanang putos ba pinustan bang naidagko na gagmay di ka preha kay iya og kanang signature. Pero kuan jud mi ana kurot jud ang dahon na mo ana nga time kay naidagko na gagmay. So wala jud na mo sikig dagkinot jud hangtod utob sa maabot ba, wala jud mi usik ana nga time kay kaning tinggutom be pud sa Negros wala mi kanang makaon. So lami man na siya ipainit. So mao na siya guys, anaon ra siya paghimog budbud nga tingkahoy nga naay latik sa tunga. Man nagputos ana si mama na po mag-arrange sa kaldero, siya na masay na to kay may man mo
Mupile si mama magbudbud. Char. Bitaw, so siya may expert niya. Kami timbang-timbang rami. So while nagputos niya na aminaw ko mig drama kay mo jud madali tos negros no drama ram ginabdali kay ron ka lihok-lihok ka kay ug na tanaw og TV si kag nganga di ka kalihok no kay igsalida to lala kanan lahi man tong radyo ang radyo sagasan mo tangkil hala dala-dalaon nimo di sa mangguna pa ka makalihok ra japon ka no lahi sa TV nga kanang di ka kuan kay magganga man ka sa TV char taw so mo na siya mao jud day magganga jud day ko wala man nakapalit og TV day kinaguba man sa bagyong Odette so mao nang radyo na lang ta solar na lang ni o kanang radyo kay si papa man pag birthday man ng papa yang ipalit niya iyang solar nga radyo kay pwede sad siya ma-charge so dual siya pwede solar pwede pud siya i-charge pwede pud mao po sa gamit na mong spot so mo na siya dai nga o kisa tong willing mo dai mo donate og TV diha pwede ra jud kayo bitaw so balik ta der sa tong obra ay di ta magsige char diha kay wa pa para ni mahuman og putos so mo na siya amo ang agi gamay pa ready to kuan na siya ready to takang na naon niya si kusang maigsoon ba adik ay mga drama silang ngisi so tambal dyan na siya sa kalaay or kamingaw diya sa probinsya ang radyo no so mora to siya dugay tabi-tabi o dugay ngisi-ngisi hapit na jutan mahuman og putos na so hapit na jutan makakauna ni guys so si mama nagready na siya sa iyang kaldero unya uy na mo ko'y nakitaan sa kilid yun sa maniya na pagbutang agoy kaya naglibog daw siya unsaon niya pag-arrange kadili daw magtupong ay ginawa ni mother sa naputos ko sa last nga tingkahoy so mo na lang na siya kinalasan antod na mahuman na jud niya atuan na po ng i-file sa laing kaldero kadi man masulod so duha na kaldero di ay sugdurag kuan sa kabuok butay no nang siya daghanon na tog sugnod kay gamay kay mo sugnod di man bukal before ta magsulod sa budbud nga nahabilin sa kaldero ato sang limpyon itong lamisa kay bulingot tarba kay ni dili salagsagan ma papa ay matuhak na siya sa manok kay hapon man siguro na unya pa siya nahuman minaw na siya drama siya nangisi sa among loyo yan sa mga na siya so gamay na lang kaldero ang ikaduhang kaldero ato na nang itakang kaya maluto ay sus ginugay na hinam na kung maluto na kay lami ra ba jud kay ikaw kumbot lang ginuo ka takang na nato di ba dito siya sa probinsya na sa lay atong masakpan lutoon no sus pag abot og ka oras guys luto na tilawan sa nato kadaghan char sa oras katak ang luto dayon ng budbud siya raw di baluto ng dagkan kay kalayo di ba sama na siya agoy giduo ko ato tilawan sos katamis kalami jud pero buyag no kaning talagsar kan kakaong ngayon nana kulito mo atong negros di takaong ngayon nana kalami char umora to siya ampi